Sa sinugdan, sa gibuhat sa Dios sa mga langit ug ang yuta. Sa gibuhat niya ang mga nagkalain-laing mananap, dagko ug gagmay nga nagpuyo sa kadagatan ug ang tanang matang sa langgam, kahayupan, mga binuhat nga nagakamang, mga mananap nga mangtas ug tanang mga mananap nga ihalas. Si Jesus tua didto. Sa gibuhat sa Dios ang tao, lalaki ug babae, sa iyang kaugalingong panagway, ug sa gisultihan niya sila nga magmabungahon ug managsanay, tua didto si Jesus. Si Jesus uban sa Dios ug siya mao ang Dios, ug walay nabuhat nga dili tungod kaniya. Sa dihang ang unang lalaki ug babayi nalimbungan sa bitin ug misupak sa Dios. Ang sala ug kamatayon misulod sa kalibutan ug ang katawhan na himulag sa Dios. Apan misad ang Dios nga may adlaw nga matawag mo sa kabata nga mudugmok sa ulo sa bitin. Kini nga bata maong si Jesus. Sa milabay ang panahon, ang Dios naghimog pakigsaad sa usa ka matarong nga tawo nga ginganlag Abraham. Misaad siya nga ang umaabot nga kaliwat ni Abraham magpanalangin sa matag nasud sa yuta. Kini nga kaliwat mao si Jesus. Sa milabay ang daghang tuig, misulti ang Dios pinaagi siyang propeta nga si Isaias nga nagmantala usa ka bata matawo sa usa ka ulay. Ug ang iyang ngalan tawgon nga kahibulungang magtatambag, Dios nga gamhanan, amahan nga walay katapusan ug prinsipe sa pakigdait. Sa gitakdang panahon, usa ka manulunda nga ginganlag Gabriel miduaw sa usa ka ulay nga ginganlag Maria. Ug gisultihan siya nga siya manamkon pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Ang bata pagatawgon nga anak sa Dios. Gipanganak ni Maria ang bata ug gihinganlan niya siyag Jesus. Sumala sa gisugo sa anghel. Usa ka manulunda nagpakita usab sa mga magbalantay sa mga karnero nga nagatiman sa ilang mga panon sa gabi ug misulti kanila na sa Bethlehem natawo ang usa ka manluluwas. Ang mga magbalantay makakita sa bata nga giputos sa mga bakbak nga naghigda sa pasungan. Sa dihang si Jesus, mga 30 anyos na, siya gibautismohan sa tubig sa usa ka tawo nga ginganlag Juan. Ug ang Espiritu sa Dios mikunsad kang Jesus sama sa usa ka salampati. Ang Dios misulti gikan sa langit nga nag-ingon, kini mao ang akong pinalanggang anak na himuot ako pag-ayo kaniya. Si Jesus nagtudlo bahin sa Dios uban ang kaalam ug pagsabot. Nanambal siya sa mga masakiton. Nagpakaon sa mga katawhan. Naghingilin sa mga demonyo ug nagbanhaw pagani sa mga minatay. Gibuhat ni Jesus kining tanan sa gugma aron itudlo ang mga tawo balik sa Dios, iyang amahan ang magbubuhat sa tanan. Apan ang iyang kaugalingong katawhan nagtamay kaniya. Siya gidakop, giluwaan ug gikulata sa walay hinungdan. Usa ka korona sa mga tunok gibutang sa iyang ulo. Sa dihang ang mga awtoridad sa Roma mitanyag nga buhian si Jesus, ang iyang kaugalingong katawhan misalikway kaniya. Sila miinsistir nga siya ilansang sa krus. Busa ang Romanong gobernador nga ginganlag Poncio Pilato misintensya kang Jesus nga ilansang sa krus. Si Jesus gipapasan sa iyang krus ngadto sa bungtod nga gitawag og Golgota. Unyang iyang mga kamot ug mga tiil gilansang niini nga krus ug sa gipasagdan nga mamatay uban sa duha ka kawatan. Bisan nga nagbitay si Jesus niini nga krus, siya mituaw ngadto sa iyang amahan sa langit nga pasayloon kadtong nakahimo niini ngadto kaniya. Ang langit ningit-ngit ug human sa pagbitay sa krus sulod sa daghang mga oras, si Jesus miingon, natapos na. Unya giduko ni Jesus ang iyang ulo ug nabugto ang iyang ginhawa. Iyang giula ang iyang dugo alang sa mga sala sa katawhan. Ang yuta miuyog ug ang tabil sa templo naggisi sa duha. Gikuha ang iyang lawas gikan sa krus, giputos sa lino ug gibutang sa usa ka lubnganan. Giligid ang usa ka dakong bato atubangan sa entrada ug gibantayan sa mga gwardiya sa Roma. Apan, sa ikatulo ka adlaw, usa ka anghel ang miligid sa bato. Si Jesus nabanhaw gikan sa mga patay.
Sulod sa 40 ka adlaw, nagpakita siya ni adtong misunod kaniya ug misangpit sa iyang ngalan. Mitudlo si Jesus sa iyang mga sumusunod, mahitungod sa gingharian sa langit ug misulti kanila nga dili mahadlok, kundi sa pagsulti sa kalibutan sa tanan nga ilang nakita ug nadungog. Si Jesus maingon nga ang tanan nga motuo ug motawag sa iyang ngalan maluwas ug pagatawgon nga anak sa Dios. Dayon si Jesus mikayab balik sa iyang amahan sa langit. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, nga gihatag niya ang iyang bugtong anak, si Jesus. Aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag, kundi may kinabuhing dayon. Kay ang Dios wala magpadala kang Jesus sa kalibutan aron sa pagsilot niini, kundi aron ang kalibutan maluwas pinaagi kaniya. Si Jesus maingon nga siya lamang ang dalan balik sa Dios. Siya ang dalan, ang kamatuuran ug ang kinabuhi. Walay makaduol sa Dios Amahan ang magbubuhat sa tanan, gawas pinaagi kaniya. Ang gasa sa Dios mo ang kinabuhing dayon pinaagi sa iyang anak nga si Jesus. Apan kadtong dili mo tuo pagahukman sa silot, tungod kay ang silot sa sala ug sa pagkadautan mao ang kamatayon. Kitang tanan nakasala ug nakahimog dautan ug si Jesus mitanyag sa pagpasaylo sa tanan natong kasalanan. Walay sala nga dili niya mapasaylo. Apan kinahanglan natong pangayuon si Jesus nga pasayloon kita. Ang Dios dili buot nga adunay malaglag, kundi nga ang tanan maghinulusol. Kinahanglan kitang mutawag sa iyang ngalan ug mosalig kaniya sa tibuok natong kasing-kasing. Ug hangtod karon kining mensahe ni Jesus kinahanglang ipaambit sa matag tawo ug sa matag nasud sa tibuok kalibutan. Si Jesus mo balik pag-usab ug nianang adlaw ang langit mungit-ngit, ang kalayo mahulog gikan sa langit ug ang yuta mokurob. Ang mga panganod mabulag ug mobalik si Jesus uban ang gahom ug dakong himaya, mangulo sa mga kasundaluhan sa langit ug sa magahukom sa tibuok kalibutan. Kadtong nagtawag sa ngalan ni Jesus, makasulod sa langit ug makauban kang Jesus hangtod sa kahangturan. Himuon niya nga bag-o ang tanan, pahira niya ang tanang luha, kasubo ug kaulaw. Apan kadtong misalikway sa iyang ngalan ug wala mo tuo kaniya, pagahukman sa kahangturan. Si Jesus miingon, sigpit ang pultahan nga padulong sa kinabuhi, apan haluag ang pultahan nga padulong sa kalaglagan. Karon kinahanglan ka magdesisyon. Ikaw ba diha sa pagtuo, mutuo kang Ginoong Hesukristo ug mudawat niining libre nga gasa sa kaluwasan? O mutalikod ka ba ug isalikway siya? Makatawag ka kang Jesus karon dayon, isugid ang imong mga sala ug ikaw pagkapasayloon. Tuuhi nga gibanhaw sa Dios si Jesus gikan sa mga patay ug maluwas ka. Mahimo kang anak sa Dios. Sunda si Jesus kada adlaw sa imong pagapadayon sa kinabuhi ug ipaambit kini nga mensahe sa uban aron sila usab mahimong mga anak sa Dios. Ug magdungan ta sa pag-ingon, umari ka, Ginoong Jesus. Ang matag pulong niini nga istorya tinuod, ingon sa gipadayag sa balaang basahon sa Dios ang Biblia. Mahimo kang mag-ampo uban kanamo karon alang sa imong kaluwasan. Minahal nga Dios, gisugid ko nga si Jesus mao ang Ginoo. Nagtuo ako nga siya nataw sa usa ka ulay, namatay sa krus alang sa akong mga sala ug nabanhaw gikan sa mga patay sa ikatulo ka adlaw. Karong adlaw isugid ko nga ako nakasala kanimo ug wala ako'y mahimo aron maluwas ang akong kaugalingon. Gihangyo ko ikaw mupasaylo ka nako ug akong gibutang ko ang akong pagsalig kang Jesus lamang. Nagatuo ako nga imong anak na nakanako ug nga ako magapuyo sa kahangturan uban kanimo. Giyahi ako kada adlaw pinaagi sa imong balaang espiritu. Tabangi ako sa paghigugma kanimo sa tibuo kong kasing-kasing, kalag ug hunahuna ug sa paghigugma sa uban sama sa akong kaugalingon. Salamat sa imong pagluwas kanako pinaagi sa dugo sa imong anak si Jesus. Sa ngalan ni Jesus ako nagampo. Amen.